Alisa, mag-TikTok sa ta. Kapuya na yan TikTok. Oy, naano sa na yung TikTok. Pag TikTok lagi mo di ay. Siya, klaro kay nakailain sa. Ha? Hala nga nung naaman to ko lain oy. Ultimo pagpalit gani tambal, wag kay kapalit gani. Nugo di ka. Di, nakabantay ka na ako giubak-ubak ko. Di kapalit ka, di ba wala? Ang hubak, imnira nagabon. Herbal ba? Herbal niya. Sayang sige nag-iluwa na nimo na bukog nindot kina sa gos diliis. TikTok talaga ganang mag-TikTok ng loob. Ano na ikaw ray kapuya ni mga babae si TikTok diri. Ay, Halos taga oras mag-TikTok. oy, salamat kay ka nga uban ka sa akong TikTok para pamatuod nga kanang loyal ko nimo nya. Ikaw ra akong nag-iisang laki, ano ba? Ano sa mao ba din ang probo oy nga loyal kapuya sa. Sige na ba katiot lang. Ay, mag-TikTok naman ta katong usa lang ba nga. Dami mong Wala ka. Okay basta ni okay mo na ka. Mao na. Okay ana. Smile ka ha. Mara na ha. Okay. Kanira kay baway ko. Lagi. Nada. Fire. Dame un girl. ¿Un qué? Un girl. ¿Un qué? ¿Un qué? Un girl. ¿Un qué? Un girl. ¿Un qué? Dami mong girl. Dami mong girl. Dami mong girl. Okay. Dami mong girl. Dami mong girl. Okay. Dami mong girl. Babae ba? Dami mong girl. Daghan jud ka kay babae ha? Ha? Okay. Dami mong girl. Babae. Daghan jud ka babae ha? Tinuod jud ay. Daghan kag babae. Usa dagang kog babae oy unsa man siya na. Okay. Dami mong girl. Okay. Mao man ingon nimo nga ug dami nga. Okay. Dami mong girl. Utok ni mo oy. Ikaw na unsay mong utok na unsa man mag TikTok. Pa-TikTokon ra ta para mangitag bikil kapuya ni. Ana-anar man ni kuha ato naning kamot gani ko lisod kayo. Bantay nimo ba? Unsa naman sa bantayan mo? Nakay babae ha? Na, ikaw. Oh, Pag ingon ako dami mong girl. Okay, dami mong girl. Okay, gisuyan ti ka oy. Oh, taraway mong pagdungog ay klaro jud kay ingon na jud kay babae. Kay patin dakong isim. Okay. kuya yung mga babae oy. Permi naman kamoy sakto. Permi kamoy masunod. Unsa naman tanan yung utok oy? Kana ganing lalaki nga sikas ako, lalaki nga masuko dayon. Nakay babae. Unya di ta masuko na aga pay babae. Asam sa may lugar mga laki ha. Lagi kay babae. Sakay babae. Abti kay pengon dami mong girl. Okay, dami mong girl. Okay. Saan naman ang pagdungog ni mo, God? Kita ka nang wala na ikuan ha? Wala na music ha? Wala Ikaw na ba? music. Analag. Ako na inisulti, dami mong girl. Okay, dami mong girl. Okay. Ono nga ko na sigsimba ni mga Domingo lab kay maor gyapon guwaay nag-uli nimo diri. Gikan Lunes hantod Sabado. Grabing sala nimo. Simba nag Domingo. Pinaana-ana pre kanta dito. Pinalingi tulingig para ingon sincere kayo. Na naggawas Lunes hantod Sabado. Grabing sala. Naunsa na mentanay kapuya bianay. Kaon dito kaw. Isudaan mo pagka maldita ba? Isudaan mo pagka wait. Overtime mo ba? Kapuya. Kami mga babae, magunahuna, migbangay nga na, tinuod sad. Oo, nya kami mga laki ko mo, no naming ana, kami may nagbinuang. Ya ana jud mo. Oh, naunsa na may Anak ng saryo ba, magbuwag ta! Oh, buwag to. Ki. Ikilayas ha? Oh, ngano ako may layas ko am ng balay. Layas. Oh, layas. Magbuwag ta? Oh, magbuwag ta. Joke naman to. Dili joke ako Tininood niya ako Ha? Okay, buwag ta. Pabuta ko na, kuha ko mo sinina. Ha? Joke na to lang. Dili joke ko Love! Oh, dala. Love, joke na to, love. Ay, joke ko. Layas dito. Layas. Buwag na ta. Ay na joke balik dire. Okay? Ha? Dali na. Terus layas. Terus nagmahay ko nga nagpataban ko nimo ni sugot ko nga gitaban ko nimo ha. Karon layas na ay nagbalik. Sus in town ngano nagpadama in taon ko sa imong paglumay nako oy. Ano wa mo ko ni palit atong kanang antay lumay ba? Ano, balik. So balik. Layas na. Di man gusto nimo. Parte na ako nagmahay na kung maayo sa ano talaga layas. Ay balik dire. Samsag. Anak ina na sa oy na busa dito na asawa. Wa ko'y labot. Kamo sa no masige sa mo pangsulsul. Layas dito, layas. Love, yun lang din ako kaya, love. Ay,
Kung ako kaya man ako, ha? Sige, lag TikTok. La! Yaay na yung bana, uy. Kita pa. Nanganad mo kung wala siya. Nakita pa kagwapo. Pawili ka lang. Unggoy ka lang. Kamu sa no, sige sa mo pang sul-sul no, ano akong asawa no. Nindot niya, gwapo pa anak. Di mo gagay, oo. Kamu sama mo, di mo manglaya diri kay may go man sa mong akong kumo niya. Pawili makanang. Are na misa. Sa mo. Ay kanta mo ron. Layas. Saan dali? Layar lagi. Pinakukaya la. Kurol, bilin. Pinakukaya la. Please lang la. Di mo kaya? Ako kaya na ko layas ko. Ayoko biyay lang ba? Sana, pre. Ano ang babae, pre? Ay ka na pre. Palayason ako na pre, wa may pulos gyapon re. Sige pangaway, sige pangduda. Ano ang babayag? Ba't ako na batasan? Aso din na madag ako anta pre ay. Wa na. Palaya to. Puslan man pre. Niingon siya magbuwag mi, buwag mi. Di na ko magwanta. Tirahan nyo, pre. Ini ade ni joke ako ah. Kung joke ma, kini ako dili ni joke. Layas na ha. Ibuhat naman ko tulog eh. Masingyo, dili ka mabiya dyan ako laba. Ito, pag-story na mo, pre. Balik tari. Di lagi ay di na pre. Ay nga pabalik ko na nimo. Palayason ako na pre. Pag-story na mo sa balay. Wa na koy labot og asa ka padung. Di dyan ko na mo love. Sus, love, Pag ikaw na akong buwag, yung manday kag okay. Oh, mama may gusto nimo magbuwag man ta. Love, di ka pero mama may gusto nimo. Joke Tagan naman ti ka to. sa imong kagawasan. Di ni joke ako alagi kung ima joke to. Layas na kung asa ka puyo, bahala na ka. Love, ayoko biyay ba? Ay, sig gunit-gunit ako god. Ay, sig gunit-gunit. Please, love, ayoko biyay ba? Pre-story na yun, pre. Ah, natagbaw na kong istorya na pre. Kapoy na kasi istorya. No, ayoko biyay ba? Ay, sig Dili gunit-gunit. na ka niya. Ay, ako pre. Bahala. Layas na, ay naguliris balay gyud. Atol na sa mga, pre. Atol na sa mga, pre. Pre, pre, pre. Atol sa mga, pre. Pre, ato nyo. Atol lang ko dito ba kay... Ngayon, alam ko ba nito? Adi ay, di ay, nayabang na to, may mo. Grabing inagwanta na ko ano niya, ato na nimo. Atol lang dito. Bilit ba ka? Adi, Subukan mo. joke. Makibog mga ka na ko. Joke na to. Joke na to. Joke na to. Joke na mo, pre. Sulti na ka ito, eh. Alay. Di, ari na ako, pre. Ha? Ari na ako, pre. Ito na lagi. Ay, na ako, pre. Wala sa kaya. Ari na ako, pre. Ito, anak to, eh.